pangalan sa mahal ng sana ko sa Espiritu Santo, ang ginumanaka ninyo. Mga ikson, mahing buntag ninyong tanan, ato Santos Kamisa, karon gikuha na ito sa ikalimang Domingo, suman sa Paskos po kabanhaw. Ato yarad kini oras tanan sa pagpusadungog, sino, pagdaigo, pakimaya, labi na sa pagpasalamat, salakan kayo mga klase ang mga petisyon na ito na daot na balanggasa sa kinabuhi. Ato yapi sa pagampo ang kalina ang taas ng kulibutan, labi na sa ato nasod, nagsingabot ang eleksyon, hapsay husay. Ato yapi sa katong mga kalag at itong kipainundan karon labi na ka itong mga kalag o sa guway na inundong kanila. Arumayin mo kitang takos sa pagsalmot ni Santos kami sa mga ayot at pasaylo sa itong mga sala. Kitang tanan. Nagakobisara ko sa Diyos magkagawang sa katanan o kaninyo mga iksoon nga nakalapas sa kogdako yamot sa nauna sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa kinangalan nga buhaton ay akong sala busa nga umuyo ako kan Santa Maria kanulaing ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo maigsoon aronyan po sa Ginoo nga atong Dios kaluyan unta kita sa Dios magkagawom sa tanan pasailoon sa atong mga sala ug dadunon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Maya sa Diyos dito sa langit. Sayuta
Magampo kita. O Diyos, nga naghatag mo sa kaluwasan sa pagkasinagup ng anak, tanawa nga mapanguron ang mga anak nga sa imong gugma, o gatagi kami nga nagtuo kang Kristo sa matur nga kagawasan, o sa langit maoy among kabilin nga walay kinutuban. Kini among kipangayo pinagi sunon sa Kristo nga imong anak nga kasikusan sa Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kangturan. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Nagwali sa maayong balita si Pablo ug si Bernabe didto sa Derbe. Ug nakakabig sila og daghang mga tinun-an. Unya namalik sila sa Listra, unya sa Iconio ug dayon sa Antioquia sa Pisidia. Ilang gilig-on ang mga magtutuo o gidasig nga magpadayon sa pagtuo. Nanudlo sila sa pag-ingon. Kinahanglan, muagi kita sa daghang mga kalisdanan aron makasulod sa gingharian sa Dios. Sa matag simbahan, nagtudlo sila og mga pangulo og uban nga mga pag-ampo og pagpuasa ilang gitugyan ngadto sa Ginoo nga ilang gisaligan. Unya milata sila sa Pisidia ug miabot sa Pampilya. Giwali nila ang mensahe sa Ginoo dito sa Perga ug unya mipatighulog sila ngadto sa Atalia. Gikan dito mibalik sila balik sa Antioquia. Diin kaniadto gitugyan sila ngadto sa grasya sa Dios alang sa buhat nga karon ila nang nahuman. Sa pag-abot nila sa Antioquia, ilang gitigom ang mga sakop sa simbahan o gisuginlan sa tanan nga gibuhat sa Dios pinaagi kanila. Ug unya, ilang gibukas sa dalan alang sa mga dili Hudiyo aron motuo sila. Ang pulong sa Ginoo. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Ang Ginoo may gugmaon ug maluloy-on, dugay nga masuko ug dakog kaayo. Ang Ginoo maayo alang sa tanan, ug maluloy-on alang sa tanan niyang mga binuha. Papasalamata kanimo ang tanan mong mga buhat o Ginoo.
ug paday ga kanimo ang tanan nga nagatuo kanimo. Pasultiha sila bahin sa himaya sa imong gingharian, ug pasuginla sila sa imong kagahuman. Pasangyawa sila ngadto sa mga tao sa imong gahum, ug sa mahimayaong kasanag sa imong gingharian. Ang imong gingharian usa ka gingharian alang sa tanang katuigan, ug ang imong paghari nagalungtad latas sa tanang kaliwatan. Daigon ko sa kahangturan ang imong ngalan, akong hari ug akong Diyos. Kinutlo gikan sa basahon sa ang gipadayag. Unya, nakita ko ang usa ka bagong langit o bagong yuta, kay nahanaw naman ang unang langit o ang unang yuta, ingon man ang dagat. Nakita ko sab nga mikunsad gikan sa langit ang balaang syudad, ang bag-ong Jerusalem nga gikan sa Dios, nga sama sa kaslunong babay nga andam na sa pagsugat sa iyang pamanhunon. Ug nadungog ko ang usa ka kusog nga tingog nga nagsulti gikan sa trono. Karon ang puloy-anan sa Dios ani-ana sa katawhan. Magpuyo na siya tipon kanila ug sila mahimong ilang katawhan. Ang Dios makiguban kanila ug siya mahimo nga ilang Dios. Pahiran niya ang ilang luha ug wala nay kamatayon ni kasubo, paghilak o kasakit, kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya, ang naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Siya miingon usab kanako, isulat kini kay kining mga pulong kasaligan ug matuod gayod. Ang pulong sa Ginoo. Balihog tindo. Thank you.
ninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sa nakalakaw na si Judas, si Jesus miingon siyang mga tinunan. Karon ang himaya sa anak sa tao, gipadayag. Ug ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya. Ug kun ang himaya sa Dios gipadayag pinaagi kaniya, naan ang Dios magpadayag diha kaniya sa himaya sa anak sa tao. Ug kini iyang buhaton dayon. Mga anak, dili na ako magdugay uban kaninyo. Mangita kamo kanako, apan sultihan ko kamo karon sa akong gisulti sa mga Hudiyo. Dili kamo makaadto sa akong adtuan. Maghatag ako kaninyo bagong sugo. Paghigugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Paghigugma ay usab kamo. Kung maghigugma ka, maghigugma ay kamo, mahibalo ang tanan nga kamo akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga kaigsoonan ko din ni Kristo, mayong buntag kaninyong tanan. O, nakaila na ba mo og trademark? O, unsa maning trademark? Diha sa commercial world o sa mga negosyante, importante kining trademark. Gani ang mga corporations, mugasto gayud og dako, aun lang mailhan ang ilang trademark o ang ilang tatak sa ilang negosyo. O, sama pa lang, wa ko maging nga, wa ko mag-advertise ninyo ha. Sampang lang, let me taog Nike, unsa may trademark og Nike, mura og Nike check. Mintag Adidas, o tulo ka ng mura linya-linya. Kung mintag Lacoste, o naay murag buaya. O, diha po sa teknolohiya, naipamutan niya ilang trademark diha. Ngayon nga, simply amazing. Like, touching lives. O, uban pa. Maigsoon, ang trademark wala lang kini magsintro sa corporate world o sa mga negosyante. Kundi ang trademark, anaapod ni mismo diha sa mga politiko. Oh, klaro na kini kaayo. Mga unsa may trademark sa mga politiko nga atong makita karong panahon na. Na sila yung mga trademark slogan, na sila yung trademark jingle, trademark sa ilang mga color, na po yung trademark sila sa ilang kamot, na bisag unsa na lang, na yung mag-ingon, o unsa pa na diha. Ilhanan, nga sila yud ka na. Apan unsa man ang trademark o ilhanan kanatong mga Katoliko, kanatong mga Kristiyano, kanatong mga sumusunod ni Kristo. Diha sa katapusang panihapon nga mo'y gihisgutan sa atong Ebanghelyo karon, klaro kaayo ang trademark uilhanan nga gihatag o gibilin o giingon ni Kristo. Unsa ra gani to? Ha? Oh, min si Kristo. Ako maghatag kaninyo og bag-ong sugo. Pag higugma ay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Nga sa ato pa, kitang mga Kristiyano, ang trademark
o ilhanan kanato. Kanato mga sumusunod ni Kristo. Wala kini diha sa ngalan nga atong nadawat panahon nga kita gibunyagan. Wala kini sa simbahan nga atong gisakupan. Wala kini sa Biblia nga atong gipaagup-upan o atong gibasa. Wala kini sa uniform nga at sa atong organisasyon nga atong giapilan. Wala usab kini sa mga butang nga atong naangkon dinhi sa kalibutan o uban pa. Kundili ang trademark o ilhanan kanatong isip mga Kristiyanos anaa kini sa pagsunod o pagbuhat sa kang Kristo nga mga kasuguan nga mao ang unsa to? Paghigugma sa Ginoo ug sa atong kaigsuonan. Gani wala man si Kristo mingon nga higugmaa ang mga tawo nga higugma kanimo. Higugmaa katong nakalipay ug nagbuhat ug maayo kanimo. O higugmaa katong nakatabang o anda mo balos sa paghigugma kanimo. Wala si Kristo mingon niana. Klaro kaayo ang giingon ni Kristo. Paghigugma ay kamo ingon nga nahigugma ako kaninyo. Ang giingon ni Jesus is not just an option, but it is a command. A command that we have to follow, and it calls for total obedience. Mga isip mga Kristiyanos, isip mga tinun-an ni Kristo, we have no option but to follow the command of Christ nga mao ang paghigugma sa atong isig katao. Mga dili ta mo ingon nga lisod man na higugma unang akong silingan dri, pwede ba mamili ko og higugmaon? No, dili. Ang trademark kanatong mga Kristohanon mo gayod ang paghigugma sa ato nga isig kaingon. O nga paghigugma nga dili lang gugmang tawhanon kundili gugmang Dios nun. Kay unsa may gugmang tawhanon o unsa man po'y gugmang Dios nun. Ang gugmang tawhanon ana akini apelido. Ang unsa may apelido o gugmang tawhanon, mintag gihigugma ka na ako tungod kay buutan ka, gihigugma ka na ako tungod kay guwapa, guwapo, sexy o unsa ka. Pero ang gugma nga gipadayag ni Kristo para kanato, ang paghigugma nga walay kondisyon o paghigugma nga walay limitasyon. Ug ang atong sukdanan sa maong gugma mao ang atong buhing kasinatian sa dakong gugma ni Kristo nga iyang gipadayag kanatong tanan nga mga magtotoo. Ugani mingon si Kristo, mahimo kamong akong mga tinun-an kung inyong higugmaon ang akong mga kaigsuonan. Nga sa ato pa, ang atong pagpadayag sa tinuod nga gugma mao kanay trademark, mao kanay ilhanan, o mao kanay tatak nga kita iyang mga tinun-an. Palihog manindog. Ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios nga mahaan mahagahom sa tanan. Magbuhat sa langit o sa yuta, o sa lang makita o dili makita.
Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, Hesus Kristo, ang buntong anak sa Dios. Iyanak sa man sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahaya gikan sa kahaya. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Iyanak dili binuhat usag kaniya sa mahan. Pinagi kaniya na himo ang tanan. Tungod ka na itong matawag alang sa itong kaluwasan. May kanaw siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya may lawas gikan ni Maria ng aulay o nahimong tao. Tungod ka na ito, gilan siya sa krus sa subo ni Poncio Pilato. Nag-anto siya na matay kilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aw matuman ang kasulatan. Misa ka sa langit na galingkod sa tuho sa mahan. Mubalik siyang mahimayaon aw pangukom sa mga buhi o sa mga minatay. Wang iyang giharian mo walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo ang Ginoong mahatag sa kinabuhi. Nagikan siya sa mahan o sana. Dungan sa mahan o sana. Gisimba sa iyong himaya. Humisod kay pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa Santos Katoliko Apostoliko nga simbahan. Nagila kami sa sakabunyag, alang sa pasayloan sa mga sala. Nagpahabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay, o sa kinabuhi sa mahabot nga kalibutan. Amen. Ang Diyos mibuot nga maana ay bagong langit o bagong yuta. Naghinay-hinay na og kamugna ang iyang bagong Jerusalem, din ang bagong kasuguan sa paghigugma ay gihubad na sa buhat. Ang atong mapag-ampo nagmatuod lang ni anang matang sa gugma. Busa mingon kita, Ginoo patalinghugi kami. Ginoo patalinghugi kami. Alang sa atong simbahan lukop sa kalibutan nga magpabilin siya sa pagpanlimbasog diha sa iyang pagsaksi sa pag-abot sa ginharian. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa atong nasod, nga sa walay puas, mulahutay sa pagpangita sa kangayan, taliwala sa kagubot sa gubat, ug sa mga pagpanlubig. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang ka natong tanan nga naningkamot kita pag-ayo ni anang gugma sa isig kataw nga gitudlo ni Jesus. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa sulugon sa Dios Teofilo Kamumot, obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Alang sa kapahulayang dayon sa mga kalag sa tanang nangamatay. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, patalinghugi kami. Dios na among amahan, sa dihang gibayaw mo ang imong anak ngadto sa himaya, imong gisaad ka namo ang walay katapusang kahayag. Sa pagbungat namo sa among mga pag-ampo nganha kanimo, himuha nga ang among mga ang among kamanggihatagon magtukod sa bagong Jerusalem, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod. Thank you.
dahil kung ikaw kinong Diyos sa tanang kalibutan, kahigikan sa mga matagod at kanimo. Ang paanapos siya at ang ginamasa ka mo sa matamay mo kinakapahan sa ginabuyalang ka namo. Dahil kung ang Diyos ang tot sa kahangturan. Dahil kung ikaw kinong Diyos sa tanang kalibutan, kahigikan sa mga matagod at kanimo. Ang binukabot siya at ang ginamasa ka mo sa matamay mo kinigay limnon ng espirituan ng alang ka namo. Dahil kung ang Diyos ang tot sa kahangturan. Palihog manindog. Mga isuon pagampo kamoro na akong ginoon sa kafisyo. Dawaton ta sa Diyos nga man makagahom sa ngatanan. Dawaton ta sa ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Alang sa pagdai paigmaya sa ngalan. Alang usab sa atong kapuslanaw sa tibuok niyang Santos nga simbahan. Amen. O Diyos nga nagimo kanamo nga makambit kami sa kinabuhi sa usa ug labaw nga Diyos. Pinagi sa tanong pagbinailway, nining sakrapiso sa Eucharistia, itugot nga sama, nga makaila kami sa kamaturan, magpuyunta kami kinabuhi, subay sa kaibalo sa maong kamaturan, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa atong Ginoong Diyos. Santos kaman Diyos na tunay magagawang satanan. Ang ayong mataro ngayon na magmalipayin kami sa pagdai kanimo sa tanang panahon. Apan labi na gayon nining maymayaong panahon sa pagkabanhaw kanusa si Kristo giyalan nga among sakripisyo sa Pasko. Kay siya pinagi sa pagtudyan siyang lawas dito sa krus naghalad sa hingpit nga sakripisyo nga maoy katumanan sa tanang sakripisyo. Sa paghatag niya sa iyang kaugalingon nga na kanimo alang sa among kaluwasan nagpadayag siya nga pari altar kodero sa Dios. Tungod nini uban sa mga kalipay sa bakasmos makabanhaw nagmayan tibuok kalibutan o usab ang mga angya sa kalangitan nidoyog pag-awit sa himno si imong imaya diya sa walay kunong maawit sa pag-ingon. Santos ikaw ginotoporan sa tanang kasantos. Ipadam espiritu aro pagsantos ning magagasa aro mahimo kinialang kalamo nga lawas o dugo ni sa Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha sa pan
Mipasalamat ka nimo, mipikas ang miyatag nini nga to siya matino na rumingon. Dawata kini ninyo nga tanan o kan-a kay kini mga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sasama pa kita po sa panayapon ni kuwa sa kalis, may pasalamat ka niyong pag-usap. Miyatang nini nga to siya matinunan o gumingon. Dawata kini o panginom ka mo nga tanangi ka niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bagong tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyog alang sa trang mga tao. Aron ang masala mapasaylo. Buhata kini aron sa paghandong kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Pagandong sa kamatayan ng pagkabanaw na sa Kristo, nagalat kami kanimo, amahaneng pan sa ginabugi o kalis sa kaluwasan. Nakapasalamat kami kanimo tungod kay mo kaming giisip nga ngayon matubang malagat kanimo. Himuha kami nga mga lawat sa lawdo ni Kristo, makayo sa diya sa Espiritu Santo. Hinumdumi ginuhi mong simbahan sa bukalibutan, himuha nga mahingpit kami diha sa gugma, uba ni Francisco among Santo Papa, ni Patrick Daniel among obispo, sa tanang mga pari o kining katawhan nga naghiusa sa pagpangalyo po sa imong ngalan. Hinumdumi usab ang among maigsoon nga nangamatay, hilabi na makalagsa ang makaigsoonan nga mo karong gipahinungdan. Malaumon nga mabanhaw silang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan makaambit sa kinabuing tunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Uban ni San Jose ang bana. Uban sa mga apostoles ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabuton latas sa katuigan. Uban kanila mo ikaw nga daigon ug amo ikaw nga himayaon. Pinaagi ni Jesu Kristo imong ana. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ugdiya kaniya. Gihatagan na kanimo makagawang mga man, diya sa kayo sa Espiritu Santo. Ang tanang dungog o kimaya, hangtod sa kahangturan. Karon magambot sa man atong gamiton mga pulong ang kitudlo kanato sa atong manonobos. Sa langit
Allah iyata alamu wa basailu kami ayo kami kanimo ginongay mo kaming lason sa tanang rautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahuna. Aron tilabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamo. Samta nakapabot kami nga malaumon sa pagbalik na sa Kristo, among Ginoo ug manunobos. Ginoo sa Kristo na ingon ka sa mga apostoles, ang kalinaw bilin ko kaninyo, ng akong kalinaw yata ko kaninyo. Ayaw tanawang amo mga sala, kundi rin ang pagsalig sa imong sibahan, o sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw kayo sa ikaw na kabuhi o hari hangtod sa kakangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. O karoy pakita na ito at tinood nga panaginig sunay, pragdahit mga kaninyo, pragdahit, pragdahit. Kini maong atong ginoong Kristo, ang kordero sa Dios na kawagtang sa masala sa kalibutan, wala na kinapit alang sa bangkete sa Ginoo kitantanan. Ginoo, dila ko ang ayong mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ang lawat ng kodi Kristo kamping kanako alang sa kinabuking dahil. O Ginoo, patalingogi ang imong katawhan
nga imong gibong sa mga misteryo nga langit nun, o imuha nga makalabang kami, gikan sa daan nga nasa bakong kinabuhi, kinuyamong kipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Pag-ampo ng tugang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, labani kami sa panggubatan, panalipdi kami batok sa kadautan ug mga panglinglas sa yawa. Ang Diyos magbanloon ta kaniya, kami nangamuyo nga mapaupsanon. O ikaw, o prinsipis ng sandaluhan sa langit, pinaagi sa langit nung gahom sa Diyos, magbanlod sa imperno kang Satanas, o sa mga dautang espiritu nga naglibot-libot ning kalibutan, o nagtinguha sa kaparutan sa mga kalag sa katauhan. Amen. Pag-ampo alang sa eleksyon. O Santissima Trinidad, nagasimba o nagdai kami kanimo sa maabot nga eleksyon, giyahi kami sa pagpili sa among mga opisyal sa panggamahanan, subay sa among konsensya, piliyon unta namo ang kandidato nga malagaron sa mga kabus, madlukon sa Diyos, masinugtanon sa simbahan, may gugmaon sa nasod, matinudanon sa pamilya, nagpatunay sa kinabuhi, umampingon sa kinayahan. Dili unta kami magpalingla ni atong nagbuhat sa illegal o immoral. Sama ni atong nangurakot sa pangatungdanan, nagsuporta sa abortion or artificial contraception. Dili na mo itubo'y ang mga kandidato nga naggamit o nagpayuhot sa illegal nga droga. Dili na mo suportahan ang mga nagpanday sa mga balaudnon sa diborsyo o sa kaminyon sa parihong lalaki sa o babay. O gubang balaudnon nga supak sa imong Diyos nung kabubuton. Nagasaad kami sa dili pagbaligya sa among mga buto. Dili kami manikas o ipatunay namo ang katarong kahusay o kalinaw sa among pagpili. Lantaon unta namo ang kayuhan sa tanang katawan, karunog sa maabot nga kaliwatan. Uban kang Maria Santissima, among inahan o Reyna sa Pilipinas, kami nagasimba kanimo o Diyos karunog hangtos ang turan. Amen. Palihog lingkod alang sa mga pahibalo. Aduna kita'y second collection ngay paigayon para sa Jamgo. Karong umaabot April 27, adlaw Merkoles, sa ulugon ang kapistahan sa inahan sa kanunayng panabang. Adunay misa sa alas 4 sa hapon, isunod dayon ang prosesyon. Gidapit ko kamo sa pagtambong. Enrollment sa Katisismo. Ang enrollment sa Summer Catechesis matag alas 9 hangtod sa alas 11 sa buntag nagpadayon. Hangtod kini sa Abril 30. Adunay 20 pesos nga registration para sa ilang ID. Magparegister usab ang mga anghel nga nagpangidaron o size nga to sa 12 anyos. Ang enrollment ipahigayon sa kombento. Adunay practice sa mga angels karong Abril 30 sa may alas 8 media sa buntag. Flores de Mayo. Karong Mayo 1, magsugod ang Flores de Mayo. Ipahigayon ang katisismo sa may alas 2 sa hapon. Ang Santos nga Rosario sa alas 3 media, then sa pagka alas 4 sa hapon ang Santos nga misa ug human sa misa himuon ang Flores. Ang paghalad sa mga bulak ngadto sa Mahal nga Birhen Maria sa tibuok bulan sa Mayo dili lamang kalihukan sa mga bata ug mga kababayenhan. Kundili ato kining tanan. Busa, gidasig kitang tanan sa pagtambong sa Flores de Mayo kay kiniusaman kapag padayag sa atong paghigugma sa atong mahal nga inahan nga Birhen Maria. Pinaagi sa paghalad sa mga bulak sa tanaman o sa bulak sa kasing-kasing. Temporaryo nga paghunong sa regular monthly schedule of masses. Sa bulan sa Mayo, ato unang hunungon ang naandan nga binulan nga misa sa mga kapilya sa kabaryuhan. Tungod kini sa daghang mga fiesta masses nga pagawa sa ulugon nining bulan sa Mayo.
schedule of pre-Jordan seminar. Atong ipaibalo alang sa tanang magpabunyag panahon sa kapistahan sa ilang baryo nga ang pre-Jordan seminar pagahimuon diha sa inyong barangay chapel. Kini atong gihimo aron dili na kamo mahasol o makagasto nga mulugsong padiri sa atong simbahan sa sentro. Sa pagparehistro, dalha ang birth certificate sa bunyagunon. Kung kamo dili tagahagna o kung ang address sa inyong pabunyagan dili hagna, Bohol, kinahanglan magdala kamo og permiso gikan sa parokya nga inyong gigikanan. Palihog tumanan ninyo kini aron dili kamo maproblema. Ang pre-Jordan seminar himuon anti-bespiras sa inyong fiesta sa may alas 3 sa hapon. Kaslunon o bunyagunon, alang sa mga magpakasal o magpabunyag ato sa fiesta sa inyong baryo, ang kasal o bunyag pagahimuon o ipahigayon 1 hour o sa kauras sa dili pa ang misa sa pista sa inyong barangay. Daghang salamat. Palihog tindog alang sa katapusang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ug ang panalangin sa mangkakaong mga Diyos, Amahan, Anak, ug Espiritu Santo, mokonsalong tadya kaninyo, ug magpabilin hangtod sa kang turan. Tapos na ang misa, dalhan niyo ang kalinaw ug gugma ni Kristo.